Sa ngalan samahan ng Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana ninyo. Para sa kanimo. Maigsoon ni anak kita sa ikakawaag duha nga Domingo sulod sa tuig. Ug imanusab uban sa Amor Day community mausab ang ilang ika-tulo nga adlaw sa ilang pagnobina sa balaan nga Santos si Mother Teresa. Uban sa tumatag sa tagsa ka mga katuyuan, ipadangat na nga sa Dios ang atong mga pagpasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Magampuusab kita alang sa katuyuan sa simbahan, ilabi na gayud ang katuyuan sa atong Santo Papa. Ug man usab alang sa kayuhan sa mga masakiton nga naa karon sa matambalanan o anaa sa ilang panimalay. Magampo usab kita alang sa kapahulan nga dayon sa atong maminahal sa kinabuhi nga atong gihandom karon, ilabi na gayud ang kalag ni Jaime Akyatan. Maigsoon maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ko sa Dios nga makagahom sa tanan o kanyo mga igsuon nga nagkalapas sa kaudako uyamot so nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala, akong dakong sala busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanoing ulay sa tanang maanghel ug mga santos o kanyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa tumaha sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kada sa iyang mga tao dinhi sa yuta Ginoong Diyos langit tong hari Diyos Amahan makagagahom sa tanan nagasimba kami kanimo nagapasalamat kami kanimo nagatay kami kanimo tungod sa imong himaya Ginoong Jesucristo bugtong anak sa Ama Ginoong Diyos Cordero sa Diyos ikaw nagawad sa sala sa
ikaw nagalingkod sa tuong samahan. Dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, tihas sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, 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 Magampo kita. O Dios nga gamhanan, puna nga mong makasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugang nga mong pagtuo, o sa imong walay puwas nga pag-amuma, bantahi ang tanang maayo, nga imong gihatag ka namo, kini nga mong gipangayo, pinaagi sa mong Jesucristo imong anak, nga buyog ariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tawo malipay niini, labaw pa kaysa mga gasa. Sa magkadako, ikaw ang tawo, kinahanglan nga lahi kang magpaubos. Unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga tawo nga mapahitason. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tawo makakat-on gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man silang makakaton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy anan. Ang kapus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy anan. Matarong magasadya ug nagalukso sa kalipay at ubangan sa Diyos. Malipay sila ug nagasadya.
Hawiti ang Diyos, hawitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. O Diyos, sa imong kayo, imong gibuhat taguloy anan ang kabos. Ang amahan sa mga ilog, ug tagapanalipod sa mga balo. Mao ang Diyos diha sa iyang balaang puloy anan. Ang Diyos nagahatag og puloy anan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy anan ang kabos. O Diyos, imong gihatagag daghang ulan ang imong kabilin. Imong giuli ang yuta sa diha nga kini nahimong aron. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo niini. Sa imong kaayo, Diyos, gitagana mo kini alang sa mga kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy anan ang kabus. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Kay wala kamo moduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kaingob ug sa bagyo, sa lanog sa trumpeta ug sa usa ka tingog, sama sa gibuhat sa mga Israelita, sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangaliyo po sila sa Dios nga muhunong na unta ang maong tingog. Hinunua, ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion, ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit nung Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak, kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghukom sa tanang tawo, ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Jesus, nga maoy tigpataliwala sa bag-ong kasabutan, ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Usa ni ana ka adlawng igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mainilang Pariseo aron mokaon ug ang mga tawo nanii pag-ayo kaniya. Namaktikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasindunggang dapit sa kan-anan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasindunggang dapit sa kan-anan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug moingon, higala balhin nga ri sa pinasindunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan ka tubangan sa tanang dinapit, kay kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo og sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang ug ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Ikaw, O Kristo. Paliho manglingkod, maigsuon maayong gabi kanatong tanan. Ani anak kita sa ikakauhaag Domingo sulod sa tuig. Og nining Domingoha maigsuon ilabi na gayud ang atong Ebanghelyo karon, daw ato gayud kining masinati o very relevant gayud kini kanato, ilabi na gayud kung kita mangumbira. Sayuta na kitang mga Pilipino giisip nga mga meal-oriented Catholics. Kung adunay kasal, adunay kumbira. Kung adunay bunyag, adunay kumbira. Kung adunay lubong, adunay kumbira. Kung adunay piyesta, aduna gayoy kumbira. Apan mga igsoon ng pangutana, kung dapiton kita sa atong mga higala nining maong kumbira, so sama baka kita nining giingon ni Kristo sa sambingay nga moadto gayud sa pinasindunggang dapit. Kay tendency for us, my dear friends, usahay batasan nato nga adto gayud kita sa pinasindunggang dapit. Tendency kanato, we like to sit at the throne or in the position. Kay ganuman, kay buot kitang maila. Buot kita nga pinasindungan kita nga dinapi. Buot kita nga aduna kita'y ngalan. But sometimes, my dear friends, bisan ato kining panginahanglan, the need to be affirmed, the need to be recognized, the need to be appreciated, sometimes this put into bad light. Ngano man, because that needs or those needs will somehow focus on ourselves, will somehow prioritize ourselves, will somehow lead us to pride, to competition, or even to self-service. Mo nang atong bantayan mga igsuon, nga bisan pa man nga aduna kitay mga panginahanglan niini, hinaut unta nga ang maong panginahanglan magdugang ka nato isip usa ka maayo nga tao
Isip usa ka mahimo kitang nga mataro nga tao. Dili ingon nga kita pinalabi, dili ingon nga kita adunahan, dili ingon nga kita pinasindunggang dinapit. Si Kristo nagtudlo kanato pinaagi ng sambingay maigsoon ang value for humility, ang pagpaubos. Kung kinsa katong magpaubos, ipataas. Kung kinsa katong magpataas, ipaubos. However, my dear friends, to be humble is not an easy way. Dili sayon mahigsoon ang pagpaubos. Ilabi na ini panahon karon nga sometimes our world would offer us to focus ourselves. Nga sige lang tagtanaw sa itong kagalingon, kung unsa atong makuha, kung unsa atong madangatan, we tend to forget to humble ourselves and put the spotlight to other people. Because our tendencies, our human weaknesses would tell us the focus should be I. But our Lord Jesus Christ here in the gospel teaches us to be humble enough. Apan sa unsang paggiha nga kita magpausanon maigsoon. Una siguro maigsoon nga ngayan natong hinunduman is to acknowledge our uniqueness and giftedness. Matag usa ka nato giisip nga mga anak sa Dios o kay kita mga anak sa Dios gigasaha na tangdaan. And with that identity, my dear friends, we know that even we vary in different gifts and talents, we are still equal in the eyes of God. And so, being humble is to acknowledge one's uniqueness and giftedness. Second, my dear friends, is to acknowledge our own weaknesses. Sayuta nga bisan tuod kita mga anak sa Dios, mapandol man gihapon, makasala man gihapon. That's why we need also to accept and to own our faults, our mistakes, for we are not perfect beings. Mapandol kita, masayop kita, makasala kita. And being humble, my dear friends, would invite us to own and accept our own weaknesses and brokenness. Kining duha maigsoon, importante gayud kanato nga makatunan. Pipila lamang kini sa pamaagi nga mahimo kitang mapaubusanon. Kay sayuta kung kita magpabiling magpaubos diha sa mata sa Dios, ipataas kita. Because we are not after for what we can gain, we are after for what we can offer to God and for what we can offer to other people. In that way, we can become a better and faithful servant of God in the world today. Nabisan sa atong kayano, kaordinaryo nga tao, ang Dios nakakita sa atong mga maayong gibuhat. Kay diha sa atong buhat, aduna gayoy ganti nga ikahatag sa Dios. Mibuhat kita nining mga butanga dili tungod og alang sa atong kagalingon. Mibuhat kita agig pagpasidungog o pagdaig ngadto sa Dios. Kay ang tanang butang, ang tanang buhat nato para og iya sa Dios lamang. Hinaot paunta. Amen. Palihog manindog ato karong bag-ohon ang atong Kristohanon nga pagtuo. Diha sa atong pag-ingon, nagatuo ako sa Dios nga mahan makayagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lang si Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa maminatay, si katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit na galingkod sa tuos sa Dios nga mahan, makayagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya,
aron paghukom sa mabuhi ug sa maminatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, ang Dios mihatag kanatugpan gikan sa langit sa ingon, motuo kita sa iyang gipadala. Mag-ampo kita karon, pangayoon nato nga lig-unon ang atong pagtuo diha kang Kristo, diha sa atong pag-ingon, amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Amahan sa imong kaluoy, dungga ka. Nga ang Espiritu sa Dios maghimo sa simbahan, isip propetanhong tingog ngadto sa kalibutan, diha sa iyang kanunayng pagtuboy sa mga mithi sa Ebanghelyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mas adunahang mga nasod, muhunong sa ilang hinakog nga mga interes. Hinuon, magkat-o na sila sa pagpaambit sa ilang bahandi ngadto sa mga kabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga sila nga gabihag o nabilanggo, sa dili makiangayong paagi, magpabiling ligon sa ilang paglaom, aron makabaton sila sa ilang kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mga idaran, mga nahingawa ug mahadlokon, ug sila nga nag-inusara, makasinati sa walay sukod nga gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kalipay ug sa kalinawng tunhay, didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Dios among amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipagataw sa bulahang Berhen Maria. Matinud-anon ta kaming mutubag sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapaila ngadto sa kalibutan, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo arong akong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan, makayagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ko pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan og sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magdalaon tangari kanamo sa imong panalangin, og magdala dinhi kanamo sa iyang gisad nga kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa panimo. Himayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga mahan Dios sa tunay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos nga imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel masantos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
sa ngalan sa Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa imagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa upan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag ngini ngadto sa matinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa matinun-an og miingon, dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again, until you come. Proclaim your death, O Lord. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalal kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang o malagad kanimo, himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria Inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makaigahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios, nga ato Amahan busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa manulay,
hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nga paamok kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay mo mananghiharian ang kaunang himaya. Pagod sa kahangguran, Ginoong Jesucristo naging kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, o sibot sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. manaw sa kanimo. Ipakita ang atong pag-inigsuunay, panagdait, manaa kanini. Cordero sa Diyos, na nagawag ka sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Kaluoy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, atagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sumasala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. For those who cannot now receive Holy Communion, we offer this prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Palihog manindog. Magampo kita, O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, maghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi, kiningasa sa imong anak,
magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa pipila kapasalamat o pahibalo. Sa ngalan sa magkaparian dinhi sa Kalungsod Shrine, akong itunol ang kinising-kasing pasalamat ngadto sa tanan nga mitambong kanato nining santos nga misa physically o through online. Ingon man usa maigsoon atong pasalamatan ang Amor Day community nga naghimo sa ikaduhang adlaw silang nobinaryo pahinungod sa ilang patron si Santa Teresa sa Calcutta. Tagaan na to ang tanan sa masipang pakpak. Ingon man usab maigsoon among kinsing-kasing pasalamat sa atong mga volunteers, sa atong altar servers, lectors sa Encounter the Psalm, our Eucharistic ministers of Holy Communion, our collectors, our social media in charge, our STM sisters, o ang atong choir nga mao ang Servoice of Our Lady of Lourdes Punta Princesa Choir. Tagaan na to sila sa masipang pakpak. Mga pahibalo, una, alang sa 6 Gasa ni Pedro, we are still accepting cash or in-kind donations for the 6 Gasa ni Pedro at Berhen sa Guadalupe Parish, Mamawan Babag, Cebu City on September 6, 2025. Ikaduha, beginning 2nd Sunday of September until the 3rd Sunday of December, we will conduct Gia ni Pedro, a catechetical program of the Kalungsod Shrine for children in grade 6 to grade 8. For those interested, you may enlist your names for pre-registration at the office. Third, for school year 2025-2026, we have 25 scholars for Pedro's Scholar Program, of whom 5 are current scholars and 20 are new scholars. They will be serving the shrine as members of our ushers and usherettes ministry. Tomorrow, they will be commissioned and the signing of their conforme. Fourth, starting September 2025, we will impart blessing to specific group or persons every Sunday. For first Sunday, birthday celebrants for the month. Second Sunday, married couples. Third Sunday, students and the youth. Fourth Sunday, sick persons. Every Sunday after the final blessing, children will also be blessed. Fifth, on September 6, 2025, that's first Saturday of the month, we still have an aurora at 5:30 in the morning, followed by the public praying of the Divine Office and the Holy Mass. And at 6 p.m., the anticipated Mass for the 23rd Sunday in Ordinary Time, it will be presided over by the former Apostolic Nuncio to Netherlands, His Excellency Most Reverend Paul Chang In Nam, the titular Archbishop of Amancia, and to be celebrated by Monsignor John Linchua and Father Bernard Chang. So everyone is invited for the said anticipated Sunday Mass. Again, from the Kalungsod Shrine Fathers, thank you very much for your continued support here in the shrine. Paliho Manindo. And in advance also, on September 8, we will celebrate the Nativity of the Blessed Mother. We will have the Mañanita at 6 a.m., followed by the Mass, and there will be a 12:15 p.m. Mass and a 6 p.m. Mass in the evening. Ang ginumana kaninyo, mana sa kanimo. Iduko ang iyong mga ulo atong pangayon panalangin sa Ginoo. O Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan, bisan ko nahisalag sila, itugot ka namo ang bago nga pag-usab sa kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon, itugot kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Nginahalad ng misa, dadaang kalinaw ni Kristo.